Welcome sa Bisaya Libay. Ato manyabi o manyamat karon ang usa sa tila ng godfather of rap Bisaya nga si MC Ray. Yeah, tana ato atoon. Messiah Nearby. Messiah Nearby. Usa pa ka kamahiligon sa rap Bisaya? Pagtuig 1999, nay usa ka grupo sa mga batan-on diri sa Sugbo, mao ang Brownian Method, giubanan nila ni MC Ray ug Sly Saavedra. Pasika, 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 pasika. Sige lang pasika. Aron inong ko masika. Pagtuig 2002, naka-album na sila sa Star Records. Usa karon mga idol atong abi-abihon ug atong himamaton. Check the flow, sultan ko kamo sa bagong uso. Permingson ubon sa mga tao, tibak na kuno kanindot kaayo. Godfather of rap Bisaya, mao si MC Ray. MC Ray in the house. Mga idol, ato na mahinabi karon ng Godfather of rap Bisaya, mao si MC Ray. Dol, MC Ray, pwede ba nimo sultian kung unsay kaagi niyo sa una para lang musaka ang rap Bisaya diri sa Sugbo? Kay kubaw sa unang panahon dili lalim inyong nagihan kay pag-ubas padungog sa masa diri sa Bisaya, diri sa Cebu ang rap Bisaya. Giunsa ninyo pag sakripisyo unsa inyong gibuhat para nga ang rap Bisaya sa una o hangtod karon naag hapon nagpabilin? Actually, is good that rap nga binisaya, lisod yung kayo pasabton kung anong successful o anong hindi successful. Kay nagsugod magutaan ng mga kanta-kanta, i-adapt magutaan ni sa foreign, dato sa national. O yan, naapot tayong mga idolize ani, sa tinuod lang, to be honest. Mao magana atong sistema, mao gina system sa rap. Rhythm American Poetry, meaning tag rap, RAP. That's Rhythm American Poetry. So gikan gyud ito sa gawas, gi-adapt na sa mga black people, mga negro, then gi-adapt po diri sa Philippines, sa mga Americans. Then actually gi-adapt sa diri sa mga artists diri, like for example sa may mga artists diri nga akong gi-idolize, sama nila Francis Magalona, ani John Robinson, mga nag-una, Andrew A. sa mga novelty rap, silang Michael V. o napay daghan kay ato. O sila si Denmark sa Denmark, Lady Dayan, hantod nag-aabot na nila Death Threat, mga urban flow, basta daghan pa kay ito, hantod na atong Salbakuta. So ana jud ang sistema. Murag gyapon na siya gitawag na tuog dili mahug og Xerox kay naaman sa originality. Ang originality nato atong language, atong dialect. Mao na ang atong beat regarding sa beat, mao ra magyapon ang system na naalay mga categories. Actually nagsugod gyud taan ang mga contest no, rap competition nga sa una magsalbot-salbot ang mga barangay rap competition kay mga fiesta-fiesta nga mga premyo sa kalibo lang 500 or 700 to 500 nga nag-agitag mga third, nag-agitag wala, nag-agitag champion. Daghang kayo ang mga pagsuway ba kay daghan magug kayo ang mga hilig kay mga rap ani adto. We talk about 1999 hantod sa year 2000. Daghan kayo ang mga rapper po sa una pero dili siya kaingon ka daghan pag-abot na sa year 2000 kay nanaghan man ko ni nagsugod ni katong mga hip-hop na ito na anay mga ganggang, anay mga itawag na tuog kanang mga homies, mga homeboys, mga death row na anay mga San Valley Crew, mga katong panahon pa sa iya lagi sa mga mall ba sa mga eskwelahan nagsugod sa na diya mga grupo-grupo yan ay mga talent po da mga rap skill. Pero ako dili jud ko ingon nga dili ko mo admit ana kay member man sa ko sa hip hop group called the Latino Lords Gangsta. So, mga na, LLG.
So, panahon na ng mga panahon, anaan na ng mga gitawag na to blood, scripts, naanan mga grupo. Pero na po na sila talent. Gangsta rap, lahi po ng gangsta rap, lahi po ng mga hip-hop rap, lahi po ng mga rap. Kaya lain-lain mo din categories good. Oo. We talk about rap, na apoy ganahag love rap. Oo. Apoy ganahang rap na iyang mga kwan, tungkol sa mga environment. Sa unsay mga nahitabo. Mao na more sa akong kaugalingon sa among grupo na hulma ang Brown Young Method. After ko na appeal og competition, lisod ko hip hop diha na hulma nga nag-abot mi sa among grupo nga gitawag Latino Lords Gangsta nga nagdito po siya sa lain nga hip hop group nga nagka-combine mi. Antod natukod gud ang Brown Young Method nga mag tukar-tukar mi mag-perform mig mga FM station like Killer B. Atong Killer B sa una mao man to ang sikat kay mo patukar. 92.3. O 92.3 Killer B sa mga hip hop group. Pero mga kanta na mo mga English. Mga English good. Diha ra ko nakakuan nga nagtukod ang Bugs Underground sa 99.5 RTO ni Kapedro. Kung magisgota, that was 2000 naman siguro to, 2001. Diha na ko nakasud sa kong gagalingon nga may ako lang din ipadayon ang Bisaya rap kay sa pag-contest na mo amo ra man ang mga translation, example Andrew Ford Medina, Andrew Gicadina, manap ka ng pangit mangita ka batignaw mo na among apil-apil sa contest amo ra translation raw yung original composition ba anto dito ra may nagsugod ka nagkayusa mi nga naggrupo mi nga apil ko hip hop group mag-standby mig mga ayala, mga get up mi, pachoy-choy mi, lakaw Dagko ko yung mga silina sa una. sa kuha mi kaon, ngayon lang mi sa mga kaubang dato. Tinuod na, real talk na ha, real talk na. Dili man na siya kabinoangan kay tinuod niya ng history sa panahon sa una. Nya, hantod na buhat yun nga nagsuwat-suwat na mi kay more on suwat mi. Fluent pa na akong mga kauban kay gikan mi sa mga nindot nga mga eskwelahan, mga dato ni akong kauban mga hip-hop. Sila Slice, mga English mo na. Slice sa bidra. Oo, English speaking gina sila kay ngadto man sa mga private schools. Dali ako sarabang ko sa mga public tagika. So ana ba, una ta na college na sa UV ana. So San Carlos, una ta diha pero ako yung kahiligan o kini yung pagkanta og Bisaya kay diha gyud ta master ana. Kana mga Bisaya nga rap ana diha. Hantud diha nagsugod nga sa una mura kanta na mo og energy mo na pag i-gusto sila mag English make DJ dito panahon pa kaya wala pag yung kayo na sinati ang mga Cebuano nga mga kanta mga Binisaya nga kanta muna ako siyang gipadayon that was tuig 2022 nga nag-ingon ko sa kong kauban guys kung ano kata Binisaya lang kata yung buwan ng album nakakapalag mi og beatmaker ang 6,000 guns nung una silang dice. So, pamagyan na silang dice. Mao na silang naik atong dice and K9. Dili pa na dice and K9 so na until mob pa na. Until mob. Sila ni Pain. Si Pendin. Sila ni K9. Wa pa si K9. Si Pain ra og si Kuan na atong mga daghan kayo ang mga rapper sa una, mga ang ila sa iyala mga English yun. So lahi may kamera nga Binisaya. Kamera yun. Antod akong giingnan si Slice ba nga magbinisaya ta. Kay karon tuig na 2022 kontod gitagaan mig beat may produce beat si Koan si Dice kay wala man beat mo kinawat man kinawat ang beat kay nang naami mga kailang Phil American unya tagaan mig beat pero dili beat sa mo binit sa mga covers mga black music so amo lagi buhatag kanta karon kay panahon nga na atong 6G naka 6,000 G na nakabuhat ni og beat tinuod na so nabuhat gyud tong kantang pasikat antod panahon pag-iwan tibak nga which is ako kaugalingong posisyon yun na Sikat ka to bisagasa dol sa asa mong muadto sa kabalayan kay position sikat kitong mga rap ng Bisaya. Grabe ang suporta namo sa mga FM station ni adto ang Pax ang gig appeal pag ganyan competition which is na top 1 ko anong pasikat sa Brown Underground dito sa 99.5 panahon pa ni Kapedro sa Brown Underground kay naamay Brown Underground nga program nga maurag ang suporta ba maurag ang suporta ng FM station ni adto mga tuig 2002 so maurag ang suporta ato then di contest to antod ni anam kasaka hantod di click siya hantod nakauyon ang among usa ka company sa Manila nga Star Records gikuha mi pinaagi sa tabang sa among producer ko kalay nga sa Tatay Elvis sumusot Nakita ko sa arranger siya
Oh, so mo to ni click-click to siya. Daghan kayo og pinagdaanan kay ano. Lahi man gud i-compare karon sa una kami, mailado rami, wa mi kay mailhi oy. Wala mi mailhi kay wa man mi mga music video. Puro raman video mo madunggan. Puro ra news ad. Makita ra ka kung ma-post ka sa newspaper, sa dyaryo. Makita ra ka sa magazine, makita ra imong now. Pero in personal, di jud kaila. Ug Pero- kisay kakantaan ni. Pero dol kanang naamoy mga basol sa una kay sa una katong kuan sunod ko ninyo grabe Bisaya kay bag-o sa ilang pandungog ba ito oy ukir kayo kung Bisaya pa ta Bisaya sa nang imong rap sa naa sa mo inana nga pareha sa akong sitwasyon sa una. Dagan kaayo kay actually giingnan natin kadaan nga English yun migikan. Kunya inikanta na mo og piyestas mga barangay na amay mubo, nya naapoy di ganahan manglakaw. So Okay. legit sila ka-relate ba Kay kay bag-o sa nang pandungog ang rap Bisaya. o dili. Pag English na mo, English mo kanta. Oo. Wala pa mi album ato ha. So pag English mo kanta, namakpak proper dili jud ingon nga lingaw, wala jud nga tawa. Wala jud nalingaw sa kanta. Lahi jud kay nga nagkanta kog binisaya na siya akong gibinisaya atubangan sa mga tao. Naka-adapt sila, naka-relate sila. So dako kayo pas salamat og garbo sa kuha ba nga. Mas nindot jud ang magbinisaya og kanta. Kay gikan ba mi English sa una, ingnon pa mi sa among mga kapwa nga mga hip hop artists nga oy, na-joke sana. Tsaka na. Ya, dili na ka mangwan ng English, Bisaya, kataka lang diction, kataka lang pronounce. So, maoro kay do amo kay buhat yun nga amo gyud ila paantod karon na paabot sa mga 2005, 2010 hantod naanay mga kanta, naanay mga R&B, hantod karon panahon na daghan na kayo ang mga nagbinisaya. Actually ang banda nga akong nadunggan sa Binisaya sa una, di pa biya na ang mga nadunggan ng banda. Sa tinuod lang, Smooth Friction. Oh, Mga kanang ang Smooth Friction. mao na yung mga kabatch na mo nga nagbinisaya sa unang panahon na. Kung sa kuan Sa Mango Jam. katong Kay naamay sa una akong gitawod na tong wala naman guna Cebu Music Festival. Wala na kaya dili kayo siya mo admit sa unang mga Bisaya gud kay gi-sponsoran mo tong San Miguel. Pero karon hayopon li mabalik ta na. Nagpasalamat ta gani nga daghan na kayo ng mga Bisaya like for example ni Boom ng Bispap kana Bisaya nya napay mga OBM kana daghan kayo contribution mga ikuan. Although kami sa una pwede paita kay wala gyud mi social media gyud. Be honest lang, wala gyud mihana, wala mihana ng mga Facebook, wala nang YouTube. lahir karon sa mga Oh, salamat kayo, they're so lucky bitaw. Swerte kay sila. Kung gusto sila ganang equipment for recording, studio, na barato kayo sa Shopee. Wala. So, lahir kayo sa una, wala, mag-lisod yun. Sa una, ang tinuod lang, ang recording pag yun dari kanilang sa lungga o kining mutya, ribbon pa na. Ribbon pa, kabalik-balik, kinahanglan, di yun na pwede ma-edit. Balik ka, sayop ka, balik ka Balik record. kasi, oo. Oh. Analog. Analog yun, grabe. Kaya, karon lahiran yun baka, naanay mga software, Oh, pwede yan na sa cellphone. oh, pwede na ka mag-record sa laptop. Ano ba? Lahiran yun ba kayo ba karon? So, marihin ko nga, nakaana manggod ang technology ba? Upgrade na. So, mo na kayong father, so lucky. Mo na ingon ko nga, kung regarding sa music, respect rin siya. Regarding sa music, why paki o karaan, baka ordaan, just respect. Kaya ano, kung imong time ron, imo na po ng bagong music ron, ikaw na po ng na-era ron. Pero just think of it na sa tanan, pass by rin na. Mulabay rin na siya. Bisag kung sa kakasikat, labay rin ka. Ana rin na. Mutuyok to ng music, pero ang artist, mong pass. Mo na tinuod. Mo na karon ako, naa pa magyapon nga, suwat og kanta, pero kana ning mga music business na for sale. Kaya mao man atong negosyo ro, labi na family man na ta. So mao man kini atong pagtratar labi na nga na tayo production. Pero na kay paggawas niya at solo album o kanang bagong nga kanta karong 2023 dol. Actually, daghan kay ko mga kanta. Pure facts. So, dili ka kalugar kay tungod sa imong kabisi o unsa. Dili man ako ra ni gi-preserve kay ka karon makapanahon na gud kumubuhat kag mga kantang inana dapat prepared ka. Prepared ka una. Gasto na. Kinahanglan buhat kag kanta, nagyud kay music video. Mo adapt yun ka sa news generation system. Kay ang sistema ron, kinahanglan man ka og upgrade.
Kinahanglan na kay music video. Music video. Kinahanglan na kay kanang gitawag na to og production team. Music production team gitawag ana. Nga mao na siya mo upgrade nimo para musaka ang imong rating sa kay karon by views na, by subscribe na, by followers na. Kung i-upload na nimo sa mga social media na unsa mo pag-click, wala kay production, wala kay gitawag na to og promotion na siya nya kinahanglan nag-financing, kinahanglan nag-budget. So daghan ta og ako ana na although natay budget ana pero maski papili man gud nato kay daghan na kayo ang cultural activities nga atong buhaton na din na tumato. So ang atong gibuhat diri ron kay tungod kay ako usan mo ko kay event organizer daghang ko gibuhat. So step by step na ko. Pero ason as makalugar ta makita tag lugar nga bakante ta, diha nato itira ang atong mga composition, diha nato ibungat ang atong bag-ong mga kanta nga ma-adapt or makikollab ta sa mga new generation artists. Dol, sa pamaagi sa mong pagsuwat, Dol, unsa man ka naka-inspiration na ka o ano pa sa imong manunahan o sa kuwan sa palibot mo sa pamaagi mo. Actually, George Fox, kaning mga inanagon, depende na. Kaya naapoy, mabuhat og sa kakanta based sa iyang kaugalingong experience. Naapoy, mabuhat og kanta na iya nang na-adapt sa uban. Naapoy mabuhat og kanta lang na kana bang dili iya harag, isundog ra ba? So, para nako, kung ako'y magbuhat og kanta gyud, dili man gyud ingon nga mabuhat nimo dayon. So imo pa gyud ako naon, especially kung unsay title na nagkataha o unsay imong ana. The contents is very kanang important sa kuan to beautify the lyrics. Kay useless kayo ang maong kanta kung bati ang unod o nya daghang ma-offend kung igo mo kanila ang kantaha, di ba ma-offend, dili ba grabe ka green or parental guidance pa ang imong mga lyrics nga ang lyrics nimo kadang dili pod foul na ma-adapt yun sa social media. Kay mao kana may mga itawag na to stricto kayo nga mga implementation ng mga rules sa social media. Oh, mao nang ako kung mabuhat to kanta, importante jud kayo nga unsay nahitabo karon, mo pa atong buhaton. Unsay mga usok karon, mo pa atong buhaton. Kay buhatan na to kanta. Dili lang kaingon like for example, maabahin sa imong pamilya, bahin imo sa imong gugma, bahin imo sa unsay mga nahitabo karon like example, sige ungan, sige baha. So inana ba like basura. Pag-educate sa mga tao, depende ra na unsang katahay aton. Depende ra po na genre or unsa nga klase sa music imo i-apply. So ina, magsamo kita rap. Although ang atong girap kabahin anang mga social environment atong i-focus na diha. Alright? Nya manindot ang pagkabuhat. O nya bounce ang beat, makasakay ang masa. Pero sa kuan ako Dol kay idol mo kasukat sa una Dol karon akong nakuanan sa imong kuan Dol kanang imong pag-deliver mo sa imong rap o sa imong flow nindot kay siya ba mo na usay ako susunod to nindot ba kayo sanan o unsa man na kanang imong harap yun ang kuan style Dol kay sa una maoram gyud. Naadyo kay kaugaling mo style. Each artist naadyo kaugalingon nga estilo nga iya. Nga rap nga naay melody ba nindot kay paminawon. Oh. Naadyo na inana gina. Actually, maka-systematic jud ta. Magbuhat ang kanta pinang creative ta. Dili sa tapatuyang nya mo adapt sa tag unsay nindot nga pattern ba. Like for example, gi-adapt ni nimo sa mga music sa Africa, i-adapt na mo ang mga music sa mga Russian, sa mga Japanese, sa mga Koreans. Everything are kuan ra gyud kanang acceptable ra gyud kayo. Ang uban dili ba nangingon gikawat. Anang music is familiar kasi. Familiar ra gyud sa tanan. Agree to ka na. Oh, kanang dili man kaingon gikawat nila mo. Gawas kung nangawat kag lyrics diyan, kawat pa jud kag tono. Kana klaro kayo nga pati na siya, not allowed yun na siya. Dagang yung mo, wag yun sa mga nalabi na mga copyright, patay yung sa copyright.